iti tunggal pitik ki puso, ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Awang kalit madmadlaw mo iti manugang tabakat. At nga raw, sabot asikot akas tiyay. Idagas na kat kaslawan mat iti anak ta. San ko nga ambo lakay? Kan iti naminsan na siyak tinagilukat iti ridaw. Nalangab ko ngagat anak. Lakay no mga ta. Amon ba ti trabaho nan kaswilder iti kumpanya nga ayan na. Saan matakas jay di nabit dabay kanila? Di nala siguro maliklikat, ha? Saan ko nga mo yung kasaritam tuman ti anak mo? Nganya ko ba ti damagakan kwa na? Nuabay, kasgemot tan dyan. Hala, kasaritak to, lakay. Ibagana nga ta, no da parikot na. Nadlaw ko hindi. Si Ivo nagpaskay na ilakit. Oray di masikog baylaan. Rinabi amala daw asumangbat kan nakainom ni Jan. Dayta nga min, ti madmadlaw may kantatang mo, anak. May anyo nagtananang. Di damat ngamin maliwain ti agitong, no kasdi ka nung agritira tan iti malam ka dati kakadwana. Nasaya at lang, ano kasta? Amoy mo ti trabaho na. Wilder, iti dayja kumpanya. Saan mi abaliklikan ti agatap iti madia? Ngamin ka, saan mo't akas dya idi ni Chan? Saan kayo magdanag ka ng panunot iti madi, nanang? Nasingkot ti asawak. No atapan yung nga damadingar aramidin na. Makunak, asaan namot nga ta ama aramin? Ayan, gusto nan Pagsandagan mo niya nga ubing nagsangit si ka. Ah? Para ka makaturong. Ayan niya nga ruti mabalin ko. Agsakit-sakit yan na. Wisit kasi. Kasi ka makaturong na tao. Nang damat makaranan. Sublatan man kiti nga upahan na. Kanya. Pagbampay na kanya. Kita ganat mabalin ko ay agas kong pana at tatlong sardengan. Hindi mo nira marama na ila. Kumarawak malangan. Sa dino ti papanamon. Inak makiturong ka na nanang. Anya, imbis sa kaduan na kamangkita ti anak ta. Magkatid ka man kiti ti gatang. Uno, ipadalangan ni doktor. Pagala ko may tikorta. Sa anak ka nagsuldo. Limone ka. Anya nga tati bagat ti kayan ayat ko. Hello, honey. Nakaawag ka man. Honey, kaano tangag kita? At naparikot ko. Sika man. Makaumay ka kaditi boarding house ko. Sige. Uray na. Agtarusa kong dita. Inton ag-ofak diti work ko. Okay, bye. Bye. Yes. Agramek kami manan kay Monica. Anya nga tati ko na nakaparikot na. Yes, my dear. Saan ka madanagan? At dantunintan madandama. Okay. Sige, bye. Nagbaglaan. Tatan siya. Ay, nako. Anya lakit din nagiti lalaki. Adi map-map na kadagiti asawa ta. Pinarbangon mo mutan tinaglaba. Ela, anak. Wala na. Di pa iso trabaho yun kan pakariribukan niya yung madamdama. Anak.
Dagiti lang ang matbado ni Junior kan bado may kan dyan. Ela, saan asimbangpat ni Jan? Saan ka day? Awan nadnadlaw may kantatang mo asimbangpat alogan ni Dirabe. Kayat nasawan, saan asimbangpat ni Jan? Nanang, sana si Mangpet. Madiday to yan, anak ko. Rumbang nga agawit. Ada kayo, iti anak mo asangbutan na. Saan ka na dino sa dino laditan ti pagturturugan wano sumangsangbutan na? Nanang, may anyo. Dumagasak to dyan da tatang. Rumbang laang ama amuam. No sa dino amat maturog ti asawam no kasta di sumangpet dito balay. Nanang, madanagan akmat no saan na sumangpet. Saan lang nga ita na pasapak da ito eh. Ganda ni kanayod na di sumangpet. Narod na. O sige, da kayo pilang timang bantay iti anak ko. Unak no asino itayin ti masabat ko, si kamat gamay la. Cardo, Papanan? Nagsapak ka na sumrek iti trabaho. saan nagpeso sumrek iti trabaho? Papanam nga rod. Iti ayan nakatugangak man? Kasta ka di? Ni pare dyan nakarubatan? Day tanga roti gagara kay diyan nakatugangak. Damagak mo iti nagturugan na. Anya? Kaya't mo asawan, saan nasimbangpat ni pare dyan, hindi malayo, Dirabe? Saan nga, Rod? Patay. Ha? Ay, sus, kahit ko asawan, sa dino nga rin tinagturugan na, Dirabe. Lukas jay asaan na sumangpet, ibaga na maturog iti balay da katugangak. Kasta ka di? Sige, Cardo panahon ka pa dito eh. Mapanak man iti balay da katugangak. Sige. Di man ngaila. Namu nalakuma. Dayta ti imbaga ti anak mo. Saan ka lumot anap-napan itjay? Saan na naturog ni Jan iti balay da balayan? Dakas na tuyang makat. Nasko na makasaritak ba't niya balayan. May papan iti daytoy. Kulas lakay. Kinasaritak lang arudan. Sa latadimngag. Nasa pa ba't asimbang pati di na minsan? Wan. Gumusan man na simbang ba't iti rabe. San ka de? Wan nga ron. Saan po na magustuhan daytoy? Kasaritak niya balayan. Kinukas to'y madlaang. Mabanlag na udin ni Jai. Kitpulusan na sana sumangpot dito ay tamang ano ba, daapig kumay. At yapat tayo nga ipagpagabon kulas. Kaya't mo ti mabalon numalaw anam. Iso nga ron, ngayon nagkasarita ni Abalayan. Tapno mabagbagan na ti anak na. Uno amuna ti mabaspasama. Agyaman na, tanasapa ka si Mangpet. Kan saan ka na bartek? Apay, kaslan na patigunay ti bagam, tas seryoso ka. Kahit ko lang nga mamuntipod no. Kat iso ko matibak ka. Anya na ita? Diyak kayat, ano mabalin? Kat ulbudan na. Amang ano maimos ti pasensya ka. Anya't sasaw. Nagadupay lapalpalikaw mo. Di ba gamon? Sa din no ti pagturturugan no di ka sumangpat ito'y balay. Kasi di na minsan arabi eh. Saan ka din imbagakin ka, anaturog ak ijayan datatang? Ulbod! Anya't sasaw. Siya, ulbod? Naturog ak ijay ko naklangarunan. Saan ka kadi amamat kanya? No kasta? Ni tatang mo ti ulbod? Anya? O yela ha? Saan mo pagsawan iti kasta ni tatang? Amangan numarabas ka? Sige! Padasang timang kabil ka tiyak. Nagtup-tup-pulak lang ka dagitar aramidam. Ngam oras akin nabil nak. Diyak lang mo nangit mapas. Nakaarit ka. Tanda kay tibalay dagiti naganakin ka. Napaglan kang ulbod dyan. Saan mo nga mo? No amay ang nagbalbaliw ka. Imbaga kanyak ni tatang ang nabayag ka nun asaan ka na panidya balayda. Ha? Kanuray iti na minsan. Saan ka naturog ijay? Ela, No kasta? Sa dinot nagturturugan. Iti ka di ayan ti babaen. Sumpatan na! di nakbukawan natin eh. Agad-agad. Diswag siya na ko sa makita birukam. Tatang, Awaran ka di bain. Inasawam ka di tanak ko. Tapno pagsagaba amlaan. Pumanaw kan. Sakpay ngagsik nga di parang kita ka.
Panaw! Madanang anak nanang. Ang mga nadangang pwesto ni dyan, kat anya pa di mapasama kadakwadak ng tatang. Si Muro takmat lang ko ma. Ay, saanin? At dapat ijay ni abalayan. Nasaya at kitday. Tapno maamuan ni abalayan, ter aramidin ti anak na. Diyak amo no apay kas dyan ni dyan. Naglakang akpud-pudot kan awanan ang anusan na kanyak. Ay, hanya nga ron kay Lucas Jayon. Awan maaramidan tayo. No ibaga na ako matiga po na. Iti kas takat maator no anyat nagkurangak, muna nagbasulak. Panagkunak at awan nagkurangam anak ko. Awan basol mo. Ngamkit di, kas iti atap ni tatang mo, ang mga noda sa bali a paglulukwandan. Anya? Sana balay, no bilang tapon no dayta, anya di ba kudam? Makadanda ka latakan kwa na? Oh, diyak amo na na. Mariribo ka na. Na kayo? Juan, siyak nga rod. Sinurot na kalitap na ituloy na kasermonan kan pagsaritaan iti sana malamlamot yaso. Kaya't ko kasarita ni abalayan. Anya? Kaya't ko amamuan na ti aramidang mapanang paspasakit iti anak ko. Kano di kay matlangan makapagkinawatan, kan kasya iti aramidang iti anak ko, agsina kayo langan. Tinagibi mi iti pamatag nila. Arig na tinapaya may akas na itlog. Kalbasan na kasta ti aramidang gangwana, saan na mabalin? Kastagayan, kaya siya mapasama. Wan, takasi di kunak. Saan may akayat akal baryo tilak amon na iti din na, tikaskin ka nga wan sir-sirbina. Agyaman nagtandakan lakay. Hukat, nagsarita kayo kad abalayan. Saan? Kinalaing alalaki di nakasarita. Lukas ka, aday jay. Wan, ngum agsubliak to. Masapol amabuan ni abalayan daytoy. Nusahan naklaan nakapagtepul itay. Nagsasawak man kuman. Agparbang kalakay. Ang mga noya ti mapasamakan ka. Sinungbasumbatan nakit din. Talaga abastos. Anya? Napukawan ti panagraam na kada tao. Kaday ta tinagluksawak launay kenkwana. Yung naglawag timbaga ni Katugangak. Nabayag ka nun asana nag-awawid din dyan ni Jay. Kansan anat naturog. Iso ti patsiyag na na, tata. Uray na kami kan tatang mo. Patsin may di abalayan. No napan man ni Jay. San ko nga mo, no maturog ni Jay. Tata, Mapanak to agdamag ka ni Cardo. Uray kad Cardo ba na Jay? tata. Mamuan mo lagi po no. Ura sa nakasaridak ni abalayan. Tapat siya ka di nakaluban ti mading aramid tilanggong nga anak na. Oy, ada ka mat mo ni ka? Ni ka di dyan, di ka garam? Juan, ada ka din? Saan nga minaturog iti boarding house ko, iti rabi? Anyat kino na. Kahit mo sa kon maturog ni dyan ni Jay. Juan, mat. Patay. Oh, apay, mat. Amom ka di nga da asawa kan pamilya ni dyan. Amok. Matsagayam. Nga hapay at tinutupampay lang. So what? Imbaga na di na ay ayat iti asawa na. Napilpilitan lang anang ikasarkan kwa na, tamasikog idin. Anya? Kat ko na. Nakasagana amang kabalay kanya, oras akayat ko, kan apaen, ni bakit na? Anya? Well, Kasta ka di? Ay, apay Cardo, asino ka diti napinpintas kada kami iti asawa na? Ibagam kumatipod no? anya? No kayat mo, no dalakit di datong mo. Mabaling nga isinak ni Jan. Kat datamat, agayan ayahan. Anya?
ka, Cardo? Saan ka di atay? Ha? Pilya na ya, Monica. Mukasta. Nalawag ako kwartaan na lang ni pari dyan. Saan nga taga mo ni dyan, Leta? Anya nga tanong ko sa ritak ni dyan. Kaasi matigayim po nagbanag ka nakakaasi. Padaasik pa ka sa rita. Sabay lang ko ma. Tan sa bali, ipagawatan na. Agyaman nagtarakita ta, pare Cardo. Anday bagakin ka. Wala siya. Kahit ka mata ka sa rita. Ngawin ka, masya na kita asawa. Anya? Naglawagan na luklukan. Saan ka kadi amasyang kingwana? Iti anak yun. Ha? Inaklon ni Monica nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y maturog iti boarding house na. Anya? Naitikat palagi plaan kas may sa agayim. Kat saan mo kumangikan iti sa bali aka ipapanan. Masyanak lang iti asawan. Masyan no korsonadam ni Ella. Anya? Ibaga lang, no korsonadam. Tay pabusoy ka ng kenkwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan mo yung almanan tinaginawa, biyag? Puno, may maysa. Iba nga tayo. Nung saan mo yung ipababaklay ka na kayo ti amin na magastos para ikipanagbiag tayo. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbagak akasta. Agpaiso nga mabay nga ron. Apay nga ipababaklay mo ti amin iti asawam. Ha? Sana pare ko, nagurod ka para ti pamilyam. Ngam numamuak nga nakalukwam. Iso amabaybay am ti paggreb nga may ti pamilya. Ladingitag diyan. Kaya-kayat ko pa'y ngagsina kayo. Nakabalan mi abyagan dagi-dagi na. Tatang. Saan mo kumapagarupan? Napanakibiyang ka na kayo, tabiyag yun na ita. Nga makita mi gabi na sa balin ti iwas mo, Barok. Hala, dahil lang di makunak, kitsapay na kuma, tasan amadi tinagawadam. Sa anak to lang at makapagtepal. Mabisnog ko na dyan kaya man nakibiyang. Oh, agpupungtot ka si Mangbat para dyan. Sino di ka pungtot mo aya? Anda ka di bidot, dagiti ka kadwa? Di man nakibiyang akatugangak. Ha? Tapay. Bibiyangan na kamikit din ka ni Ella. Porque nabaybay akang ti pagrebengak kadagiti aginat. Anyat namkuatan na nang ibagay ti kasta pare. Gapoy timpulong kinalay nga anak da. Anya? Porque sa anak kano namang mangta di tisweldok ken ko na. Yung pudno ka di? Anya ko man ang pudno. Alamot sweldo na. San ka agumuray ti bagaking ka? Anya reta. San na pa nagibiyang san mo husto? Di saan mo apanang tatitiswildom? Nang runa no pulos ngawan ninyaw abat mo pare. Rebeng na lang matamang ted ka. Nang runa katagat gatas pa iti anak yun. Anya, kasano adi ka pa'y nagsweldo ako nam? Kat makabulan ton adi ka ng yawat iti sweldong. Amok mo't alinawas ng sweldo ka. Nakadulakit din na sa umayaw. Buisit. Jan! Mabitlaan! Jan! Kasarita ka pa'y! Ay, nagdakasan ti aramid na. Mabayakas tamat ng ti asawag. Anya, takurang akan ko na. Tayta, nagsardeng mutlangan at nagsagay ka nakaturugan ti anak mo, Ila. Wan nga rot na nang. Ay, nalamisan ti tiyan na. Ay, paglakit din tadalatala na tinyaw nga idudulin ko.
Naibos mo't nga minon tayo, apros ko iti tiyan na, no iti mo malam. Uray nila na laang tinyog ha. Malabay ang tagsinglagak duman. Sige man nga rod, nana. Adan samot ka ni dyan itay. Nagagkuti kasla panagpugkaw na. Wen, nakaluksaw. Tasaan ka no makaturo gapit iti sangit ni Junior. Kahit napanan na nga rodan. Napanadyayan na katugangak Ay na, puaya. Anya man ang tinagluksawan na. Dayjay nga rod, maring-ring iti panagsangsangit ni Junior. San mo't asigod akasta? Isupay ti mangumbado ko Diyak man amo nanang. Nabandog nga ta Ala, may anyon. Diyak kaya't nga agapa kami. Kanya siya ko ng bakat. Nagbiro kiti pagtrabahuan di anak mo. Iswasi ka ba lang ti mga awir iti abo ko ta. Wala kay. Ay, agbirok man kaya man diti sa bali at trabaho na. Ang mag-uri ka. Double trabaho ni Jan. Kaya't natalo at ilungan si asawa na. At makaulog na. Ay, unay kat daytan nga agawa na. Bay ang katilatan kulas. Uray kat awan mo't lang ti ar-aramida. Wala nga ma. Unak mo't abay amon. Kanya nga ron ngay. Ay, isupay lati ko nakidikat. Masapol, wakita na na yung bag, ipakiasawaan na. Awan mo't makunam kan dyan. Hindi ang gamita, awanan, nagbalbaliwan. Ay, sa bagay. Nadlaw kumatkit di dayta. Yam kaglang, sa balik di, masumog na. Anya? Saan kumatkit di, ngay bagbaga, nga damadin nga aramidon na. Madlaw ka na kita aramidon na. Awan pa'y nasayatan, na panagsalita na nga gasawa. Kulas. Saan ko lang nga kaya ti makibiyang? Ngam no agtultuloy akasta. Sa nababalin, adi ornosin ti parikod na, no addaman. Karbengan da pa'y lang ti makibiyang kadakwada. Agyaman ka, tas simang putak pa. Anya dayto na pa nagsasaom dyan. Puno man. Agyaman ka, tas simang putak pa. Ngunong sangputan kayo pa. Anya ti kahit mo asawan. Ada planom asanin amang sangpot kada kami, kasta? No maumaak. Kasta, ti mapasamak. Apay. Anyat ar-aramidig apaka umaam ko ma. Anya ayat nakurangakan ka dyan. Damagan pa lang. Ala, inkakit agidasaran tamangan tayo. Mabisina. Anya kat, ay aguri ka Saan kami pa nakaluto? Agrut-luto pa lang ni nanang. Anya? Anyan, inararamid mo aya. Tas saan ka nakaluto? Bali ka sang sangpot ko pa lang. Sa sinukatakan, pinadedik pa ni Junior. Anya? Nalada ko may nagawid. Taadot inaramid ko. Adot nagsangpot a parcel. Nagado apambara. Amang ano sa balikit din tiyar aramidam. Anya sa bali. Anya tiyamok. Gusto dito na pa nagsasaom. Makapa-stress ka. Inkakit kitaan na nakaluto ni nanang to muna ka namangan masut ko na. Sanad. Anya? Ayun kaya, nagsweldo kan. Anya ko man, nagsweldo ako. Siyempre, magdad ka kumamot ay ti maigatang itigatas ti anak mo. Anya? Katisweldo marot ko ma. Amumat nga do ti kasapulan dito'y balay. Manungot sa sweldo kon. Ti sweldo nga, mangyawat ka mo't Adula amin. Umanawak malangan. Unak na mabisin ka. Mabisinak nga rin. Isa ama pa naklangin mga nikirwara. Anya? Sana yaga day tayo di dyan. Bangan tayo kuman. Mangan tayo latan nanang. Napanin nangan itirwar. Saan na nakaura? Iso abaybayan niyo. Ay, sorry Sana ka nakaluto at akos itay. Ta nagpaloko man ti anak mo. Awan mo't nga ron ni tatang mo amang sublat kanya. Anya nga ron nga no saan ang nakauray. Nag-require kami manan Tadamdamagag ti sweldo na, ta makabulan to nga awan inyawat na kanyak. Awan ka no. Kasta? Hala, mga no ibaganak iti adadagsan kami kan tatang mo. Anya dadagsan?
Libre ka iti bagas, dapo kada kayo. Dan agat-gatang kayo mat iti daduma ka sa pulan dito'y balay. Apay mo tanakas jay ni Jan Idan. Day tangaro ti jak amo na nang. Hala, mangan tayo kiti. Ayaban yun ni tatang. Muray ta nakaturog mat ni Junior, iti nakadede. Ay, panawon san. Tapno ka sa ritak ni Diyan. Tatang, Saan may nabagustuhan ka nanang mo, ti mapaspasama ka na kayaw. may anda kami kumapailaang amang risuti ti daytoy, tatang. No saan namang bangda na disweldo na. Ay ka, dakal nga ro din ati ornong na. Jak la mo ah. Uray ka sanwari kat mede ka nanang mo. Ngaging gaita. Polos, asan miya nagapaan, ti may papaniti kwarta ta malas na ita. Tatang, No saan naman lang nga maagam ti pagrebengan na nga ama ti pamilya na. Nasaysaya at langan ngagsina kayaw. anya? Ni, saan ta nalakati kasta, tatang? Ay, ilanak ko. Amo may. Madlaw may amasagsakitan ka. Ngumsan mo lang ipadbadlaw ka na kami kananang mo. Saan nga, tatang? Ay, anak. Saan kumada kami ti pagilimedam? Hindi mo kaluban ti mading aramid ti asawam. Anya? Saan ko namanusan ti kastoy a sitwasyon yaw? Saan mi akaya at ngagsagaba ka? Gapulang iti aramid ti awanan bae na lalaki. Sorry, nadisturbo kayo iti panagwelwelding niyo, sir. Awan anyaman na ading nang rono siya kaskin ka. Alian? Rabak ko lang. Anya ka diti may paay ko? Imbaga tinagdamaga kakadwayo. Dito'y ka na ti pagdamaga. Da kayo timbagada. Kasta ka di? Anya da yaya? Nakita yo ka din ni Jan? Ni pare yan di ka sa pulang? Uwan manong. Index na kanya nga umayag ka na dito eh. Taawan time ni nga agkita ita. Kasta ka di. Da yaman ni pare yan. Iso di nakatalikon. Tadi bagbaga na ti may sa wilder mi. Agyaman manong. Panawan kayo pa dito eh. Ading, anya tinagan mo? Monica, manong. Sexy. Napo daw ka nasipukal ti pamagina. Napahig pa ti barukong na. Ken blant ti buk na. Isun sa maday ta tinabagadag iti kakadwak. At chicks ni pare dyan. Awan mo't nga tamti may bagam kanyak, Monica, ani. Uwan man. Sige, sana kung nagbayag. Amang ano madisturbo ka. Okay lang. Siyak mat sa supervisor na dito, eh. Okay. Tsak naklaan ng madamdaman o that time mukin free ka. Okay. Sige, agyaman na dito ya. Oh, I love you. love you too. Naganat ka, ha? Thank you. Oh. Nagkasata ka talaga. Saan nga loko-loko ni Ella? Kapanawak kat ikabalay ko ni Monica. Nabit ka mat, Monica. Uwan sir, adalangin nga lang dyan. Nagkasa din ni pare dyan. Tadda girlfriend akaskin ka, kapusaksak, ating Monica. Really? Napintasan ka di sir? Uwin. Ado ti atiwam nga artista, di kinapintas. Wow! Sana all! Thank you, sir. Sige, mapanak pay. Bye! Bye. Anyan aking ni kanina. So asahan ako na mas tao. No pagmamauyungan ni pare yan. Kagayaman akta na sa bakasim mang badada. Kanasan sana kainom diyan. Apay ka di, tatang? Dalang na pata ngay bagak, may papan ka na kayo, iti anak ko. Ha? Hamom baraw. Nangasawa ak, adyakin pabaklay, iti asawak ti biyak me. Ha? Sana ko mamakibiyang, adan mabaybayam.
San mo takas tatipan na kamambok yung kaya day? Itinabit kayo pa'y nang runay dagar aram ka kan ila. Tatang, Nalipatam ka din timbaga kidikin ka. Saan da kayo alabdan iti ayan-ayat yaw? Basta saan mo nga ipahayan iti kalbaryo di anak may? saan mo tatang? Anya ka di bagbagan ni Ela ka na kayo? Saan may nga albanan tinaginawa biyag? Puno nga may sa tibangan tayo kunak manan. Nga mapay matan. Pagpabaklay mo matan ti parikot iti asawam. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbaga ka kasta. Ay, wan sa naparikot, nagurnong ka pare ti pamilyam. Ngam, numamwak nga sa baling aramidam. Kay kayat ko pa'y ngagsina kayo, kunak manan. Takabalan may abyagan, dagiti na. Anya madan dinagsaritaan nyo kan dyan. May panggap, iti panakabaybay ana, iti pagrebengan na kadagiti na. Kat anyat na ko na. Awan, ngumidida mo, sinong basong batalak? Ngamam mo ka masamsam, iti ununag na. Aga mo, anya ko ma? Saan ko man arumbang abyangan idaalakay? Anya nga ro ti mabaling. Kasta matan der aramidan na. Awan nga round. Uraya sino man siguro anak-anak. Igigir naman dati anak na iti pagdakasal na. Maawatan ka lakay. Ang panunutan. Santa ko man idaabyangan. Kuma, no nasayad lagi di ornos ng agasawa. Saan arumbang abyangan tapay dangam. Kastamat nga raw. Ba't kit di Bayan ragad din danagdangag sa gaba. Gabuti kinalanggong daya lalakay. Ay, saan ko ngay palubos bakat? Nagyaman nagtalag kita ta, pare Ricardo. Anday bagakin ka. Ora siya. Kahit ka man kasarita pare. Namingkat mas siya nakita asawam. Anya? Nalawagan na luklukan. Saan ka kadi amas siyang kingkuan? Iti anak yo. Ha? Inaklon ni Monica, nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y mamat maturog iti boarding house na. Anya? Dahil kat palagi plahan, kas may sa agayang pare. Kat saan mo kung mga ikan iti sa bali akat apanan. Masyanak lang iti asawa. Masyan, wano korsonadam ni Ela. Anya? Ibagam lang no korsonadam. Tay pabusoy kan kuwana. San ko apagarupin akasta karug iti panagpampanunot mo? Balaagan ka, Cardo. Saan mo nga ibagbagakan ni Ela tinatutana? Tano'y naramid mo reta, kagurakan. Awan rumbang akaguram kanya. Uray san asyak tinang ibagbaga. Dumting to ti aldaw amay butaktak matlang tinaramid mo. Anya? Awan dagas nga ramid adi may butaktak pari dyan. Dayta ko matilaglagi pa mo. Ha? Ti kadiam mo? Napudno ni Monica king ka. Ang mga nuko kwartaan na kalahan. Anya? Agpanunot kan na sa babae pare. Ayop ka! Insamot mo ni katikayat mong agawan, ha? Ibatan na kumapari dyan. Di na kugusan. Saan ka kumang bidot? Kano mamuak nga sa bali ang panggap mo kan Monica? Saan ka asantuan? Ibatan na kumapari. Ayop ka, Cardo! Saan masyak di magpilasa mo? Saan ka kabutang loko? Anya? Kandi nakdiktaran. Awan makalapod kanyak. No anya tikat ko nga ramidan. Agpapanpay pa ng ibulgar ko iti narugit nga aramid mo. Anya? Ang mga no idanon ko pa'y iti management ti kumpanya nga yan ta. Cardo! Oh. No i-report ko, apapa umayong pa'y ijay ti babaim. Das apakay katamawatam. Ha? San man asyak ti subsubukan? Tasan ko nga ayunan ti kalanggongan. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Apay, nagawis ka nga uminom. Saan ka nga salod-sol? Uminom ka kit dimat no kayat mo. Napulot sa ti ulo, honey. Uy, malugsawak iti dadyak kardo. Apay, man. Ginalaga, kasaan nga gipulong ka ni Ella? Nga sakit din, ti pinalaagan na. Anya? Kanimbaga nakit din ako kwartaan na klaan. Ha? Yung sanapod nureta, saan ka ni, honey? Love na klaon ay, saan ka ni? Wan? Talaga mag-alag ka? Saan mo kumapatpat yan, Daya Cardo? Kan ba yan? Tas si Tarekto iti kasta nga imbagan. Saan ako nakin ko na? Ang mga nukurso na adana ka. Anya? Ngayon saan napadpadasan ti mga ramid iti kasta? Mapatay ko lakit ni. Anya? Kan saan mo apadpadasan ti mang tutupkin ko na? Papatayin kayo adwa. Nonya timbagak. Aramidak. Apay, mabuting ka ang maamuan ti asawa. Saan nga iti dayta? Wes, no, kabuting mo ti asawa. Sige, mapankalangan kan ko na. Lipatan nakmatan. Saan mo ni kahari? Kaya ko pa yung mapukaw ni Ella ang sika. Really? Will, promise, cross my heart. Basta, panat ni kaman nga ro, dalab na. Iba ka, nonya ti kayat mo apan ipanagnet ko. Aramidak. Ada ko sunadak nga alahas. Ikan na kumaitigatang ko. Wala. Mano na dyan? 7 or 8,000 pesos. Ano? Nagtakkelan? Okay. Yung saan mo amaitin, okay lang. Rugyan nakmata na lipatan. Tas sumapulak iti mas napusat ti wallet na. Anyat kinunablakay. Awan ni abalayan? Wan, napankan mo di Pangasinan, iti may isang anak na. So, Iniliw na kano dagiti apo ko na idiay. sino nga dati agbantay ti balay da? Hindi nga tadyan na. Ni Suwa. Ayan ni Ella. Iso, tibagaking kwa na tinamwa. Kasaritam no madamdama. Tanda tinalaing abanugang mau. Kasta ka day. Word. Kasaritam tulatan no madamdama. Nalangarod. Kita amat nuan niya ti mabali na pagpalami istita. Nabanugak anagnag na aging kay balay ta. Ako'y dagitay karkargam abadong kan pantalon mo dita bakpak. Kwa. Mga alak lang, ito yung mano apare sa kawas ko. Panawan na kami kini Junior. Talaga nga dan nang isukatam ka na kami. Padya ka din ito asasawan. Apay nga ron dagita. Mapana kiji balay. Awan kami ni tatang. Anya? Imawag ti kapsat ko, kat pinagbakasyon da. Ta mailiw da ka no, nang runa ka na kita puna. Kasta? So may waksim ko man, timadi nga atak mo kanya. Sa bagay, lukas naman bilang tipanggap mo. Yung sukat na kami, awan mabalin ko. Yung waksim da ita ko naklangarudan. Saan ka nga ron naman kanuksawa? Dagulit ka ngamin. Sana makawawat. Ulit. Sige, kaslawan yung bagakon. Iso no, iso. Ngam kuma, mangibingay ka mo diti sweldom. Nang runa iti agpaay iti anak ta. Wen. Mang tinidakto ka di. Sige, mapana kon. Abangan dan sabali asimrek iti balay. Basta market deti nasaw kanyak ti karubad Anang ibilinan na iti balay da. Apagkikit-kita na ka na. Apay adi na imbilin ka ni Jan. Ay, nabayag ka numag ta dinagawawid ni Jan ni Jai. Naminasan ka nulang sa nakita na. Magkad sigurado nga idilangin may ditoy. Nay. Sino diri muarkan bimanaw? Ni imot Jan. Kan adadagkal abakbak na. Amay. Paparan na. Kanayan nila. Isuman ti kasarita ta.
Isumat imbaga na tatang nanang. Ay, suwa. Wan ba? Anyat nagsaritaan yaw. Imbag no bang tagmat lang iti para iti anak na. Imbagak. Adakan ko anan ah. Gabala. Sapay la ko bata, saan to ang maparsabak. Nagiti, agay ay ayang may ti panunod ko. Tatang. Hala, iwak simpay la dayta panunutan kulas. Urayan tayo no anya ti mapasabak. Narigat mo't nun ulaan tayo. Wanmat ngamin tatang. Malala. Nasayaat lang, nusan to ang mapasabak. Tasaan ko nga'y palupos nga iriruman na ka. Magkita tayong ton malpas ti Joteng. Sige. Sa dino. Ngamin, kaya't ko ang maturog tayo di family house ni tawan ni tatang. Anya? Ay sus. Kasalon naman ka ni Jay asawang katrautan na ta. Saan ang panijay? Saan ko kaya di may skandalo dyan? Saan ka ang maiskandalo? Sure ka? Uy, mas tagsagana ka nita, tadagasin ka. Sige man lang. Basta, saan ko kaya di may skandalo kan may pungot-pungot? Saan ka mapa? Huwag ko nakmoy. Saan ang mapan ijay ni Ella? Alang aron. Okay nga rin. Basta pa. Bye. Bye. Namabalin nila ko mga gnad kami ni ijay ka ni Monica. Sana mabalin. Chismuso na kiti karuba mi. Sus, manit orasan. Altang magkaya man. Kasalan di trabaho ko. Ni Monica. May mas pailang titurog na. Monica, honey? Monica, Ang payaya. Makatuturo ka pa ilang. aldawin. Maladaw ako niti trabaho. Anya? Bumangon kan kat agpulas kan. Anya? Kan mangantan ton itirwar. Kan agdigos kan ton iti boarding house mo. Anya? Ay, saan nakaroon mo na di nagtikos? Man ano ko ma? Noong tartalas ka, umuna ka na rumar. Sakton di mangirikap iti balayo. Saka mabalin. Saan ko kayat nga da makakita kan ka naggapo dito eh? Anyamat. Bad trip ka man dyan. Nukas tamat laan. Saan ang to na sumurot ito eh? Anya? Ni, saan mo't ani ila tilimogan ni tikotsin dyan? Imposible mo't ang naturog di tani ila. Ngaysot katwan. Ay. Talaga ang mating tinasunod ni dyan. Maduktalan ni ila dito. Ay, saan ko nga noan niya di mapasamak kadakwana. Kumusta ila? Ah? Si kamat gam dagwalwali si tarubayan nyo. Wen man. Agdalusak man dito isakbaya sumril ka kati trabaho. Kasta ka di? Ikat ni pare dyan. Nakaringan? Ay, saan na namat maturog dito eh. Inmakar iti balay da katugangak, tawan ka nung tagbantay. Aya? Wan. Ay, kasta gayam. Kita mata mga nuwad na kadwana di ay. Anya? Ako rabak ko lang. O sige, lapsang ka pa yung dito eh. Sige. Nakitutak pa iti day dyan imbag ka ni Kardo. Imbag tarabak na lang ka no. Kasano nagpaiso nga da isang sangpat ni Johnny Jai. Prinabak na kalaan. Umanay manid apang panunutam. Jak man amo. Natibayo ak namin. Ay da, ila mabutuhan na bang isang pot ijay. Kasanolo sumangpot niya balayan. Amo namat nga taan, no niyang aldaw ti sa sangpot ni tatang. Sa bagay, Mapanak to man nagpaiso di opisina ta dyan, nanang. abay, Manipod ngamin idin makar. Saan pa yung imay dito eh? Oray, sa rongkara nala kumamat ti anak mi. ay so Kan pambarak na tan, adumawat iti kwartana ah. Nabayagan na saan na nang tan. Oray para laan ko may tigatas ti anak mi. Talaga bili baking ka pare dyan. Apay manan. Kunak no nila di kadom di kotsim san mo't gayam.
Anya? Itay lumabas sa kiti balay na katugangam. Ang damat ni ilang agwalwali si tarubayan na. Ha? Kunak may sut kadwa manaturo iti family house yo. Panasin, Ricardo. Saan mo ko mga ibagbaga tinakita? Mabuting kamadlagayam amamuan ti pamilyam. Ngam na itured mo tinagarami di ti kasta. Mabalin, basta awan mangintantanon. Apay, masaragam nga rod tingiwat dagiti labid. Anya? Oh, ta ka magkayam dito yung Monica. What? Apay, dakas? Rurayang pa rin niya? What? Sweldo yung itasan ka din? Wan, anya ko man mo sweldo mi. Ang momontiran ta, Cardo. Talaga ka di nga, inlay-layon yun, ti relasyon nyo. Wan, apay, umapal ka. Anya? Siya? Umapat? Anya ka mo? Siyempre, adu ti agmamauyong iti kinapintas ko. Kat amangan no may saka kadakwada. Saan ko akaya timang subsublat iti ay ayam ti sabali? Anya kinunam? May saak nga ay ayam? Saan ka di akasta ti kaipapanan ti relasyon nyo? Amo nga da asawa kan anak ni Jan. Katitikahan naman, saan nyo ang mabalin ti akasawa? Anya katasaanan? Siya kay ayatan ni Jan. Saan ka di ati asawa na? Oh, kasta? Ti sumungad. Nailang asawa ni Jan. Anya? Sige, Cardo. Manawan ka pa. Kaslan na pututan akigaw ti ampang. Oh, kasta unay partak nang imatayo. Cardo? Oh, ela. Adapay la iti unag ni pari dyan. Asin di nagseksi ang nagdardara sa ima tayo? Girlfriend man samat? Saan? Girlfriend, di may sakaduhami. Apay nga ro dati manaw itay nakita na. Saan? Gusto lang agpakpakada ni tay. Kasta ka di. Oh, sige, may ka. Sumulit na dito opisina. Sige man harot. Nagsweldo kayon? Pagsildo pa ilang. Kasta? Ngayon, Kung amin, nabayagan na saan nga may balay ni Jan. Kat may kukitaan, kan dumawa ta kiti sweldo na. Oray maigatang la iti agas ti anak niya. Una. Maya. Tama nga no sa bali pa di mga alay ti sweldo na. Anya? Kuhara, bako lang si kakit dimit. Si Kamot, tila'y bagbagang. At dati asawa, no kaya't nagpaya magkita. Umay kay ti restaurant nga ta iti sango ti opisina yun. Di, Ella. At ka dito eh. Wan? O anya, mauray ka? Sige. Ay paglangan, tanda dito warehouse. Anya? Kasano, mauray ka wino saan? Umaya, urayan na. Nasayaan. Kat kayat ko, itad mo amin kanyak ti sweldo. Anya? Kayat mo, wino saan? Pagsalitan ta rita. Mabit lang. Sige, bye. Kita ang man lang. Talaga di na kaya't nga ibatan ti loko. Kuhay lang. Madamdama ka no ti sweldo. Ha? Uraya man. Mapantapay ti restaurant iti palaso iti kalsada. Sige. Alam, saan? Dito yaklatan. Mapandakit din. Matiktikang kalaan dito eh. Alaman lang. Awang ka naman dyan. Nagdardaras ka no itay arimar. Saan ko gaya man na si puta? Anya ti kahit asawan dito dyan. Ella, kasano nga? Ricardo? Sorry pare. Saan mi nga mo? Ngadda kayo dito eh. Isuka di, tinang isukat ang kanyak dyan. Ayog ka! Isuka di ti asawa, mahani. May sakat, may! Ayog ka! Isumat na gaya
Masan ka na sumangsangpet? Kampimanaw ka pa yan, tada kayo sa balya ka din lang! Ayok ka! Padasan na tagparang dito siya magkita na. Ay, agtal na ka bakulas. Sana maalay ti pinudot na ikaw. Minalaga ka din. Gamgaya po no tiyatap ko nga damadingar aramid na. Noomay di dyan, agsarita kayo anak ko. Urnusin tayo doy. Panagkunak. Awanan ti pa nakaurnos na ito'y nanang. Amo, napatpatagan kan ko na ti babae nang amda kami nga gina. Ha? Saan? Hindi na patpadasan ti dumaw dito ito tagtagbatik ko naklangaro na yun. Kakatikulas. Saan mo ang pag-arienta pungtot mo? Tamang ano agbanag ka lang adakas. Saan niya ko ba? Ay, Saan ko ngay palubos nagsagaba ti anak na? Gapo ipasurot ti sa ero at tao. Apay nga may kapayla dito eh. Pagsaritaan ta ko maray toy. Kanya pilat magsalitaan ka. Mabitlaan. Irwar ko amin dagiti badong. Taala mo. Saan na tati gagarag? No di kaya... Awanan tirong nga pagsaritaan ta, tiyan. Mabitlaan. Irwar ko amin dagiti badong kat pumanaw kan sakbay amasangputan na ka ni Tatang. Alya? Saan ko kaya nagbali na kriminal ni Tatang? Oh, dagita. Ada amin datang tiba doon. Ha? Ela? Ada amin ditan. Nakasako amin ng tiba doon dyan. Isang pangasim. Pumanaw kan. Gaya, jawanan ba yung alalaki ang pasurot ti sa ero? Pumanaw kan ko na. Kay padang kumakan, iwan mo. Ay, awan. Agpalyan ka ko bakulas. Pumanaw kan ko na. Kat saan ka ito magpagpakita pa dito? Pumanaw kan. Pak! Kaya pinapanaw mo na niya sa ero. Binaybay anak kuma anang tagtagbat kang kwana. Tatang, diyak kaya't nagbalin kayo a kriminal. kaya't mo garod, ti mabalawd. Sarabali mabalo na. Basta para iti anak tabakan. Iti apo ko ta. Ay, sus ko nakbet. Asan abaalay, ti pinudot ti ulo na itaw. Nagasa. Tasan asyak tinaranaan na ita imay. Huston, tatang. Saan rin nagpungtot pa'y? Imbagak asaanin nagsublipay dito eh. Kasano pa'y dagiti aginala kay. Pinapanaw mo tan ni Hela ti asawa na. Anya kasalaw. At datamag. Adya, Saan ko ngay palubos alumangan amangan dagiti na nang runa iti apo ko. Napigsapay. apay gabi na nagbalimot tan akas chay ni Chanda. Nagsingput-mut ide. Simpet kiti ba? Masapol ang kasaritak ni Abalayan. Masapol ang mamuan na raydoy. Nasken ka di pa'y. Nasken! Tapno muna ti aramid ti anak na. Apay ana aramid ni dyan kanyak ti kastoy. Anyat nagkurakan ko ana. Anyat basol ko. Apay ngayon sukat na kami iti anak ko. Naulpit. Saan na nataktiran dagiti karina? Dagiti sa patana ay tinaglantip-tip puso mi. Itinadaangal. Diyan, nayan ni dagiti karin. Nagsangsangit ka manad, anak ko. Ay ayak lang ti bakik nanang. Lipato mo, ti awan sirpi na lalaki. Nanang, Siguro, naragsak ita ni tidin na ti babae na. ha? Isot pinili na. Imbis ada kayo nga agi na. Saan mo na pagsublian pa ay? Saan ka nga agtanag, anak ko? Ada kami kandatag mo. Saan na kayo abaybayan, anak? Agyaman ak nanang. Naibaglakit din tanda kayo. Sige,
Uminom ka. Nasakit tinagam mo, iti pa nang papanaw kan kata asawa. Saan? Apay nga rin nagbarbartek ka. Saan ko alam naman na kasto ti pagtungpalan ti amin? Anya? Kat? Agbabawi ka? Saan? Nagparpak bagay ti pasamak. Agyaman ka, tawan parikot ta. Monica, Nga agbabawi ka, ha? Sige lang, awan parikot. Adu, ti mabirukak dita, kasukat mo nga uray 5. Nay, si kamot gayam kardo baraw. Ay kasubra ka Oray saan na nana. Ni ko ma-elan wadda. Aday di kwarto da nga agina. Kasaritang la kumabihit. Nala, sumra ka nga ro tayo baraw. Agi amanak nana. Nakapasyar ka mat kardo. Wan. Adang mo papaitit ni dyan. Oh, dito eh. Anya tay ta sobre. Para kano kada kayo nga gina. Para kin Junior. Kwarta. Wan. Nagswildo kami nga may nilikalman. Isublim day ta kardo. Jak awatan. Ngam. Saan ko kasapulan day ta? Agbiag kami nga gina nga uray awan itad na. Anya. Mani po di pimanaw. Awanan ti karbangan na kada kami iti anak ko. Kinupit kong anaming pinsan ti amin kada kami. Nukasta. Talaga? Adi mo awatan? Saan? Isublim kan kwa na day tata ito na lang na iya ampang ababae na. Gusto la ulay ti inaramid mau. Ibarik na ba akagurab iti inaramid na. Wala na. Talaga kagurgura kon. Tiyaw ng bain. Iparik na ba Tinalaos agurab kan kuwada. Gapoy ti inaramid na. Talaga. Taday di ayak nga awan ka asping nga impaay ko kan kuwada. Gura itan ti kasukat na. Numa ipapan iti panagbiagyaw. Saan ka madanagan anak ko? Saan kayong agpisin? Wala na. Sana pare? At na trabaho? Wala. Idi na doktalak tinaramid na. Kan pimanaw dito eh. Kakurakon. Bagra nga guraan na. Kaya naging si bibiyagak. Bakit? Saan ko apadabawan dito'y balay na yasayro. Nala. Gusto na itan akong tutbaw. Ilaga saan ang abakadapaw dito eh. Nakagurgura ba't tandiela? Rombang lang. Sana ka pabor. Nuawatin na pailang kalbasan tinarabid na. Ayun kayam. Nakasarita mo, di abalayan. Buwan. Kadayay. Nalaos ti pungtot na iso apimanaw mo tan iti balay na. Kadadyan kan ti babae na. Tiyag na sangyay. Nasayaat. Tasan na akong sintiran di naramid ti anak na. Nukas ta tinarabid na. Uray iso. Kagurak mo tan. No ayunan na ti mading aramid ti anak na. Ay, anya lakit tindagi tinapasamak kadakwada nga agasawa. Pulos, ajak namnabaan na maaramid ni Jan ti kasyay. Anya day kinunam Jan. Ala, ti ubing iti na? Why? Saan ko akay tagaw awil iti ubing? Yung mailiwak iti anak ko. Iti anak mo o na iti asawam? Awan kami ni Ella. Saan ko nasubihan iti kaanuman? Nasayaan no kasta. Saan ko akayat amapan kay Jay? Kangunaan ti amin. Saan ko akayat nga alaam ditoy? Pagaw-awaran lang? Ha? Nung ka? Siyak ati mga awir. Kasanon ti trabaho? Ha? No ipilit mo ti kayat mo, agsina talangan. Anya? Agsubli kalaangan kadakwada? Saan? Saan ako nagsubli ka na ko na? Kaputa ay ayatin ka. No kasta nga ron. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Kan saan mo apagpadasan ti mapanjay? Nagpaidam ka magtan. Saan ang kinapaidam da ito eh? Ngamjak kayat nagkita kayo iti day jay nga Ella.
Ang duwan at awan di napalabas, si punta di ipapanaw di dyan lakay. Pulusan at nagparparang. Kanya ko ma. Kanya ka di ati nakalaglagi pamkangkwana. Saan ko nga rin ka mo? Doa pa analagip ko. Saan mo man ngay palagip kanyak na yataw? Nagburag lang di darak. Gapot inarabid na kadagitagi na. Nang runay di anak ta. Lakay. Imbatag ta itiawan kasping na di anak ta. Ha, tinaptapaya ta kaslaitlog ti kayarigan na iti panangipatag ta. Ngam, kastakit ti kasat na kunayat. Talaga akas na tibiyag. Saan apasig aragsakit wano ka ipapanad ni ayat. No adaragsak, ang dalim daw. Wan ngam, apaya kasta ti kasat na. Nagkayat iti awan kasping na. Ngam too kadalim do matilinakam na. Iso akagurak na ijay alalaki. Kasanod, lumapanunot nanto ti agsublay. Kanya! Ang suble! Ha! Uwan, kat nagbabawyan na nagili inaramid na. Saan napadpadasan tagbalinak ang kriminal? Anya, Nalawag na itang imbaga. Uray talakaya kon. Itong tugawak iti pagbaludan. kulas! Iso pang asin na tasaan ngagbagbagi na kanyak. Nuan niya timbagak aramida